Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Dako no? No. Dili pa nita ko grado lagi. Mga... Ang imong eyeglass ba? Dako. Wa mabagay nimo. Matabunan ang kanindot sa imong mga mata. Akadit. Let me... Imong gihubong akong eyeglass? Better. Makita na nako ang nakita nako ganina. Ha? Ang color hazel nimo nga mata. Nga murag. Nakigsulti nako bisan nagtanaw pa lang ka. Ha? I like your eyes. Gusto ko matutukan nga dili ka makilak, Danny. Danny. Oliver. Hasin na one side, gagamay ka kay naong. Murag mapusaran ako karon nga nagkupot niya ni. Ug ang imong kilay, natural ang kabag-on. Ang imong mga pilok, taas ug bawog. Ug ang imong lips. It's so enticing. I wonder how it tastes like. You're so cute. Pretty. Oliver. Kung buto na naon, gwapa ka. Sakto sa height. Tinuod? Pero, di lang ginako type ang mga parehas ni mo nga shy and innocent. Mas trip na ako ang mga seductive ug liberated. Ha? Ay, kakanahan. Mangita ko na siyag babae nga kaedad na niya. Ug tuas siya may paingon ni Daniela nga nag-inusara na lang karon. O nga pusit ay. Wag yun mo palag ang babaeng gikuptan ang iyang naong. Ug kuwang na lang maghawak din sa haya sa iyang amahan. Pagkagnaw, way delikatiza. Wala magkunahuna nga naas atubangan sa patayng lawas sa iyang daddy. Padimyur-dimyur. Unya na ito, hilom ug labok. O matawag pa bago ng hilom. Manaamang gani sila nagtinutukay ang mga way uwaw. Duulon ko baka ug badlungon. Ug akong ingnon nga mugawas una dinhi ug mubalhin og kwarto. Anong ako masilang pabalhinon? Mag-unsa pa lang sila dito. Kanahan. Naunahan pa ko ni ining babayhanan ni anang ginganlan og Oliver da. Leche. Lamig yung bataad, ha? Muragod ugwa ka pamilok si Danny nga nagsigig tutok ni Oliver nga nagkupot sa iyang naong. Ay, kabuset! Kung mo duulsab ko og mamadlong, masubhan pa lang kun ining kanahan. Mabisto na hinuon ko nga nanghagad ko kaganihan niya. Ay, piskot! Unya ka lang yung babayhana ka kung mahuman na ang haya ug lubong sa imong amahan. Bantay ka lang yun nako.
Nadugay nung ko si Arta. Naglain akong tiyan ko. Pagpangihir mo ang tagat kong tuyo. Ay, mubalid ako sa naimutangan ni Dani. Oh, may kauban na siya. Uy, si Kuya Oliver kung kanang nagkupot siyang naong. Oh, kasikit nila nga nagatubang. Gikuptan ni Kuya ang iyang naong. Ingon sa buot niya kininghakan. Kadoon na silang naong. Guwadyo mo makitag pagsupak si Dani. Jealous of the rain Dugay na niya. Gusto si Kuya. falls. I'm jealous of the rain. It's closer than your Pero in fairness, dili gid puol ang imong naong tutukan. Buhiin ako. Okay. 1 minute na lang. Tagpaon sa nakong ako mga mata sa pagtutok sa tibuok ni mong dagoy. Shit. Why so innocent looking, Danny? Ha? Butangi o gamayng pangamay ang imong naong. Karang tanawon ba nga murag karabitang tinanawan nga murag hubuan ako. Pero magkausan ako bisan wa patay kibuhat. Unsa? Oliver, dili ba nga sobra ra imong gipanulti karon? Ni ata sa haya sa akong amahan og Oops. Sorry. My bad. I can't help it. Ingon ko, nga dili ikaw ang type na ako sa babae, pero shit na lang. Ganan akong tutok nimo. Is it a sin? Am I committing a crime? Wa, Kuya. Oh. But it's so unrespectful of you. Brad. James. Ay, si Brad, kasiluso. Limot ko na. Nga, imo man din eh. Ha? Imong best friend. Yang best friend. Basta. Best friend mong duha. You can let go of Danny's face now, Kuya. Oh, uy, nagkupot pa hapon ko. Sorry. Pilit akong kamot na. Let go now. Dili man kabuhion, Brad. Murag makabuhi lang ni kung makakis tingali ko ni Danny. Unsa? Kausa lang, promise. Sa lips. Then, I will let go. Oops. Sorry. Just trying to break the ice. Oh, here. Mibuhin ako. Don't try killing me with your stares, Brad. Hey! Maulan ako ni Muglakaw, Brad. Mi salot naman ko sa matay. O gikaila-ila ko na sa personal ang imong best friend. Suwad na ko. Ngita sa kong laing lingaw. Brad. Ali sagod. Kaisa ko dabi. Mulakaw na ko. Wait. Oh, here. Thank you, Brad. Ato na ko. Just don't get wasted. Of course. Good boy na ko, Good boy ko. Di lagi halata. Thank you, Brad. Ato na ko.
Lawom kaayo ang imong pagpangupaw. Hawa ko mang hupaw. Ay, may ginhawa lang ko glaom. Kaya marag, uwa ko makaginhawa ka kanina diyang ikop na ng akong naong. O gisigihan ko niyang tutok. Marag, kutob na lang sa akong tutunan ng akong ginhawa. Oh, may balik siya? Kinsa? Oh. Brad, ano may balik ka? May nalimtan ko. Unsa man? Kadit lang. Excuse sa gamay, be. Kay dili kay ko makaduol niya. Imo kong gisibog sa kilid ni. Better. Oh. Hi. Ay, Bye. oh. Nalimot ko. Wali ko makapananghid nimo ganina. Kanara kong gibalik. Ito na ko. O desi kanto. Parag nasa mga kong hauna, Brad. Parag, di naman ko kalakawon. Parag nawili man ko ni Danny. Unsa? Oops! Yay. Nabuhian na sab na ako kung katawa da. Sorry. Chill, Brad. Buha ka na kayo. Ato na ko. Bye, Danny. Ang imong pahiyom, Daniela. Murag magisi na ang imong baba. Himantayon. Because it's so improper. Gihaya pa ang imong amahan. Unya, ingon ka niya anak kung makapahiyom. Sorry. Wa lang nako kapugni. Mura kikiti kang kong kilid ko ding akong gikisan. First kiss to na ako, James. Of course not. Daniela, I was your first kiss. O parehas ni kuya. Sa cheeks sab ko mismo nagakiss nimo. Ang buot akong ipasabot. Nga, first kiss to niya na ako. Para kiss lang. Dili kay basta kiss ra, no? Dili kay basta kiss ra kung gikan ni Oliver James. It's special ka ha, cause it's Oliver's. Kung ako ang kiss nimo, dili special. Mao ba? Daniela, I am your best friend. And you are taking me for granted. James! James, asa ka? Oh. May walk out siya. Nasuko siya. Pero, nga naman, may nahimo ba akong sayop? May sayop ako na sulti. Nga na may piya man siya. Kay gilumpong man nimo sila. Oh, unsa? Bilibsag ko nimo, Daniela, da. Nakahimo ka sa paglumpong sa managsuon. Inosente ka kain tan-awon. Pero, katul ka man sa di ay kaayo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!